Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo usab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga ang panalangin ni Master iyang ipaabot sa tagstag sa inyo kamagagalingon ug masab hatagan kamo niya sa kapis kay kabaskog sa inyong mga panglawas labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong tagstag sa mga panghuna-huna aron sa ingon yan hapsay inyong pagtimbang-timbang nini mga kamaturan nga amo iga pagpadangat diha kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nagasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon niyo patalayugan ni sibihan sa Power Radio Kabusis 97.9 magsugod kita alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabihion. O kini usab nga programa mabati usab didto sa Waikurat Radio FM sa Balingasag karong alas 8 paingon sa alas 9 gabi. O sa Radyo Ultra matag Domingo alas 10 alas 11 mo lungtad kana o sa kauras magsugod sa alas 10. O ingon masab sa Teleradyo sa RPN magsugod usab ang programa alas 12 mo lungtad kana hangtod sa alas 2 sa kahaponon. O ingon man usab dito dapit sa Iligan City sa Radyo Bandera magsugod usab sa alas 3 mulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon ug dito sa Bato Clarider sa Calamba mabati usab sa DXMM FM ang programa magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa Kabuntagon. Og dito sa dapit sa Dipolog City sa DXDR mabati ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod kana sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. O dito sa Pagadian City sa DXPR mabati tunga sa oras alauna hangtod alauna imedya mabati ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O dito sa dapit sa Valencia City mabati usab ang programa sa Power Radio 97.7 FM magsugod kana sa alas 3 mulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon. O ingon man usab dito dapit sa dapit sa Manolo Portich Bukidnon mabati usab ang programa magsugod kana sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa DXRE FM radyo natin diya sa Manolo. Og ingon man dito dapit sa Bayugan City sa DXCY City FM magsugod kana sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa buntag ug mausuban kana sa alas 5 paingon sa alas 6 sa hapon. Duha ka hugna kana na programa sa buntag sugod sa alas 8 hangtod alas 9 paghapon sa balik ang programa sa Domingo kana alas 5 hangtod sa alas 6 sa kahaponon. Og dito sa dapit sa Visayas area sa DYLA magsugod ang programa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12:15 ug ingon man usab dito dapit sa Toledo City sa DYHR mabati ang programa magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa Kabuntagon. O sa uban nga mga istasyonan nga naa ang programa namo amo ra sab ipahibalo sab kaninyo ug sa mga dapit din nagplano ang mga kaigsuonan nga adunay pagpahigayon sa pagkuha og oras sa radyo ug kana amo usab nga ipahibalo kaninyo aron mabati usab ninyo ang among programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Sa mga dapit diin kamo makaadto busa kanang mga dapit nga among gipanghisgutan kung makaadto kamo pwede ninyo nga mabati ang among programa
nga gipahibalo kaninyo dinhi sa kahanginan. Og nini karong higayon na ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan kini karon inyong isuon Brother Mario Arlitot Sabit magapagiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ani pa ang usa nga kauban nga ministro. Kumusta kaninyo mga iglanog mga kaigsunan kinyong alagad sa kahanginan Evangelista Brother Gisrel Macarayo nga moy usa nga magiguban kaninyong takna. Aron sa pagpadayon ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa paghisgot sa tema. Nining higayon na karon. Connected. Mga higala og mga kaigsuonan, ang kabahin mahitungod sa atong padayon sa pagtubag sa mga estilo sa among kontra nga si Mitchell Bindilio nga hit and run presentasyon. Unya og mapiit na gani wa naminaw. Unya karon pagyod nga panahona nibalhin na gyud siya sa lain nga istasyonan. Og niya man dinhi nga ang pagbalhin niya pero ang iya day yung giingon nakita kuno kay mga listener sa mga kunutan niya kay nagsunod man ta siyang programa. Natural nga sundan ang imong programa kay ngano giatangan man namo kung sa imong iyaw-yaw. Nagmoingon ka karon ipakigsama mi nimo sa imong mga listeners nga sundan yung programa tungod kay ang ila pagpaminaw unsay imong gipadayag gikan sa Biblia. Ang amua nagsunod mi nimo tungod kay ikaw nagsige magpangatakis BBCM. Pero ang imo kung gusto ka, nga matod pa sa imuha, kay nagbalhin naman ka sa programa, imong katungod, o asa dapita ka. Pero ang atua, nindo to sa una kay usarang istasyonan sa DXDR. Og ako, panalitan, di ko muhawa. Nga namang muhawa man ko, nga akong programa nga kanunay kong nakapabor, nga muhawa ko sa istasyonan, di na ako, nga kung muhawa ko panalitan, ang katong mga listeners nga nagsunod sa ako, dili makasunod, di makabantay nga ako nibalhin, dili makasunod sa ako, unsay akong dipinsa. Na, yun na sistema. Og sa mga ministros, PBCM, yun na sistema. Kung sa, kining programa diri sa Villanueva, ina naman tanan nga mga programa namo sa radio station, pwede malantaw na. Niya sa YouTube, pug lantaw niya unsay among mga paningil diha niya, ina na sistema. Way kumpiyansa ba? Kung tinuod kang dipensor sa imuhang baruganan nga imong gidipinsahan, i-sustain mo unsay imong obligasyon nga tubagonon ngadto sa imong tinubagay sa ire. Yung ani nga sistema, ang mga ministro sa BCM sa pinasugdan, wala ba nang hilabot di animo? Ikaw ba una ba ang nanghilabot? Primerong sulod ba namo diya ang among yatiman kay nanghilabot man ang sakop ni Pilimon Riambunan siya dito Cebu. Pag-abot ana si Ginito Yabo, pag-abot ana dito sa DYLA, pag-abot ana gitubag namo muto nag-open diya sa DXDR Dipolog para matubag ang isyo sa gitawag og kining sakop ni Pilimon Riambunan sa munay pagsugod nga nakasulod Miss DXDR. Pero unsay nahitabo nang hilabot si Mitchell Bindilio. Wa pagid siya makulang naaman sa mga kauban diri sa Balingasag ay nagpalit og oras. Yan ay balogudaan ang niya mga kauban nimo nga ang main office ni aduol sa Balingasag. Kay kining among giwalan Villanueva unya sunod lungsod sa saan? Sunod naa diya ang lungsod sa Balingasag. Naa diya imong programa, hook up diha sa programa ni Mus Dipolog. Pero unsay purpose, ngano nga nisulod ka, unya pagsulod nimo diya gibabati, bitag doktrina na ang imong gibuhat ng atake kas BBCM. Sa ato pag nagpakitang gilas gyud ka sa mga ministros BBCM nga maayong laki ka, nga mulatos. Dabe kay wa man mo atras ang mga ministros BBCM diyan nimo. Ingon ana, kami todo dipinsa ang among prinsipyo labtonon kay tan-awa duol ra kaayo na unsay purpose nimo nga naara man kadya sa Dipolog City nagtagaw-taw hook up imong programa unsa day purpose nimo unya pag-abot nimo pasabton nimo ang imong mga kauban kung kulang ang ilahang ang ila pa nga kining kay balo diya sa Biblia dungagan nimo kay maayong laki ka ang pangutaan na karon nganong manghilabot man ka sa ministros BSM og sa among magtutudlo mo gawas mas imbaba magsige piki sa among magtutudlo. Sa ato pa, gusto ginimong labhan ang mga ministro sa BCM, karon nakatilaw ka naglabado. Unya, ang katong among paningil diyan nimo, gitubag nimo. Ya, ngano niingon kog hit and run presentation. Tungod kay aning Dominguha ay mo isyo. Pero og magkalisod gani og mabikil gani ang iya gani nga murag subidahon man kayo ang iyang kuano, ang iyang pagpadagan sa doktrina, mubalhin na pod. Mubacktrack adto na pod sa previous niyang wali, baliko na pod niya. Tanawa ra gunigi
paninglan adto miaging Domingo supak makas Ecclesiastes niya pag-abot ana dito paabuto na mo ang imong kan ug naglantaw kas YouTube o giinpo ka diha sa among programa pag-abot niya gilantaw nimo gitun-an nimo ang among mga pagtubag ug ang among paningilya nimo dili nimo ni wan mo bati na mo ni balikasag pero nganon dili mabati kay di nimo kayang i-sustain. Daan na ka na nisud sa kabo diya sa Ecclesiastes 4:15 nang naas pinadayag naas sa nakasulat sa Ecclesiastes 4:15 ugma damlag paggamit ugma damlag sa ato pa uyon kang tagna kay kun ugma damlag pero di na ka mo uyon pag abot na sa amo magtutudlo karon kay imong gipangita dito sa English sa King James version sa Ecclesiastes 4:15 nga giingon diha nga I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up instead. Ang gipangita nimo asay kan, asa diha ang will. Kay gipangita nato pag will tagna, pero siya ay para sa mga PBCM di ay o kini anak sa Espiritu Santong piki, ang kini di ay siyal di ay tagna di ay na. Tagna bagong siyal. O gunya, gipaninglan ka tubaga ko ni tagna ning Isaias dili. Kadua balika diha sa Isaias chapter 9 verse 6. Nagiingon for unto us a child is born, to us a son is given, and the government upon his shoulder. Upon his shoulder shall be called Wonderful. Kapila migawas. Una, giingon, for unto us a child is born, to us a son is given, and the government shall upon his shoulder. Nigawas na. And his name, shall. Nigawas na pod. Be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Sa Isaiah chapter 60, verse 14. Kapila migawas. Di paninglan ka. Unya, pag-abot na, gisustin ba nimo? Ipabatis baligasag. May laki magkaka. Na pag-abot na, unsay nigawas dire, nga pag-abot, dili. Sus, pastilan, tanan nga baruganan, nga naggamit sa Biblia, nagpamatod sa atong Ginoong Kristo. Mo pamatod, mo agri sila. Nga kining ni Isaiah 7:14, Isaiah 9:6, tagna ni. Pero nga nung wala mo gawas ang will, nga imong gusto gipangitaon. May lagi inana ang Biblia diyan nimo. May lagi sa imong prinsipyo. Nagiingon no, City 14, di ka mo supak ani nga kinitagna ni. Giingon, therefore the Lord himself shall nigawas give you. Giingon ta ni, will give you a sign. Wala igna, shall give you a sign. Behold the virgin shall conceive. Wala igna, will conceive and bear a son and shall ikatulo call his name Emmanuel. Niya pag kapila mo gawas ang siyal, wa mo gawas ang will. Unya, magtuman ka ni. Agoy, mabitan na among giingon. Ikon sa mong Pablo, ikon sa mong Mateo. Unya si Mateo nagsulat, nga mo'y gisulti na sa manulunda. Sa Mateo 1, versikulo 18, hangtod versikulo 23. Nga ang katumanan anang tagna diya, nga tawgon siya Emmanuel, ang kaulugas Emmanuel, ang Diyos uman kanato, ang pagbasahon sa English, nang gawas ang siyal, wa mo gawas ang will. Una pag-abot anak karon dito sa Merriam-Webster Dictionary, giingon na mo kana diya under sa pulong siyal, nga kanang siyal gamiton kana sa butanga imong gihuna-huna o gituuhan, nga may tabo sa malabot. Unya, amo man na, gisamarais ko lang, kay ako man ang ipaningil. Unya, pag-abot na, nabati na mo do, ang imong tubag des balingasak, kung naglantaw ka, o giinpo ka sa mga kauban mo. Na, sa imong pagkahilabtunon, wala naman yung hilabot sa imong kauban nga pastor, ikaw na rabay among giatubangan, ikaw may hilabtunon sa mga ministros PBCM. Yun anak nga sistema. Na karon, tanawon ta, niya, unsay iyang gibuhat, kay among tagna ni dili. Unya pag-abot ani karon nagpamatuod sila ang mga apostoles nga kini uyon sila. Uyon ang tanang mga pagtulun-an na gamit sa Biblia nga Isaiah 9:6, Isaiah 7:14 tagna para ni Kristo. Og kana ngano nang gawas man ang siyal niya og wa man niya mo gawas ang imong gusto nga basta tagna butang ang will. Kay kung ikaw pa ni number 1 kang magsusupak sa mga apostoles atong Ginoong Kristo, bisan pas manulunda kay ngano man sa English kamo apo tungod kay ikaw nag-ingon nga basta siyal dili na gamiton para tagna, dili na gamiton sa umalabot o future. Na tanawara na mabiblia ka man og madiksyonary so palpal unya gisustain wa nidagan sa lain nga istasyonan. Pagdagan sa lain nga istasyonan nagbula-bula sa iyang baba unsay prueba nga siya nagdagan-dagan nakadagan-dagan sa lain nga radio station gibiyaan ang DXDR. Kay ngano tuwa dito sa laing istasyonan, kay ngano lipaton ang mga ministro sa BBC. Wala na diha. Sa amo mga listeners, gusto niya nga malipat kag gisundan ang among programa sa ama pananglitan at
adtong naminaw nga matod pa niya sa iyang paminaw. Ha? Kay unsay iyang giingon no na tanawa na to maig wala magsugod nga kini ingon ani sistema ay mubalhin ko sa laing estasyonan nganuman na kinira na nagsunod sa PBS ibog sa ako alkansi ko di ko kasustain sa akong kuan paninglan ko di na ko madipinsahan ya unsay gisulti sa iyang ikaw ra may nagsugo ani niya paminawan ta. So, dili na ito na tagapata, dili kayo na ito na tagaan o importansya kay ang ilaragod mga kaisonan ani, mauragod niya ilagong gustong i-justify nga magminyo lang yung Espiritu Santo. Kini siya akong gikuan ni wala sa topic mi ani kung dili ang akong kwaon ani nga punto kadturang giingon nga matod pa niya nga ang mo desisyon ang mga listeners padayon ta. Nga mo na nga kamo may nagpaminaw mga igala, kamo may magtimbang-timbang o kamo po'y mahatag desisyon, nara ninyo na mutuo mo nga ang Espiritu Santo magminyo aron makabatog anak. Nakamuray mo desisyon anak kay kamo may naminaw. Sa ato patuan dito unsay desisyon sa naminaw sa iyang programa ug sa amo niya paminawon ta. Goodies, Pastor. Namati ko sa oras sa PBCM o sa daybati kaniha. Para na ko, Pastor, as listener, murag takilid gyud kayo imo kahimtang og sa boxing pa, sige kalag panuntok pero walay puntos. Tuwa na! Unsay gisulti og sa boxing pa, takilid imong kahimtang. Sige kalag panuntok, way puntos na pangutana, mauna na pag-abot na karon ang uban nga mga listeners. May latong na info nimo daan, may lantog imong napahibalo daan, dabig wala. Uni nagsunod sa ang programa og sa imo. Di, malipat. Awa na programa sa Mitchell Bendilio. Ang PBCM na lang hilabtunon kayo. Na pag-abot anak kay amo maginag-iyaw-yaw ng programa niya. Sa istasyonan ka. Tanawon ta. Ang prueba nga naa pagbalhin niya pero nibalhin. Doktrina ba ang iyang yatimat? Wa gyapon. Ang iyang batasan sa iyang pagsulod sa DXDR, sa iyang paghilabtunon, gidala ngadto sa lain nga istasyonan. Niya, paminawan ta. Gidala ang iyang batasan. Niya, paminawan ta. Niya, tanawon ta. O pagbalhin niya sa lain istasyonan, og nagbago, abi na mog nakaamgo, kay nga naman, nihawa siya, nagpasabot, nga, di man niya pabation sa iyang programa, na pag-abot na nakaroon sistema, kay naama na diha, amo mangisoddan. Niya, paminawan ta. Og sa iyang pagbalhin na usaba og doktrina ba yang gatiman ug wa na ba siya manghilabot sa Muslim? Yeah, pinawon ta. Naminaw pa ganiha, wala man nila pagtalag ang ato na gisulti na dumi ang Domingo, ibalik na mo ito ilang wali ganiha. Bago sa dili lang nato po, tagaan pagtagad, kinatubag na ba nato ito ganiha? Kaya ilang wali ganiha, dugi na nato itong natubag, no? Na si Kristo dili daw mubalik, dayon, kabahin natong si kamatayon, di ko na mo mabasa the word si kamatayon, na mo ang yawa, di ko na mo mabasa igala. Nane, ang Biblia na rin, wala siya gamit ka, okay. Tanawa ha? Kini siyang giyaw-yaw niya, hook up balingasag. Unya na agyapon nga nibalhin na siya sa lain nga estasyonan. Pero tanawa gani, og wala ba siya manghilabot gyapon? Abi natog nibalhin na, og siya dili manghilabot. Pero moingon ta karong panalitan ngano bagyod nga inyo maginagakuanon si Mitchell Bendilio. Nga naman pagbalhin niya, pasagdan lugar na mo, Roma 14:16. Aka 16:14. Dili pasagdan kun dunay ang imong ginapakamatod hilabtan. Yun ana sistema karon. Niya. Ato kan i-plaster tani. Wa gid kuno dili kuno mabasa kuno ang kana gid kunong pulong si kamatayon nga ato ging balikan. Atong balikan og unsay iyang giyaw-yaw. Naminaw pa ganiha, wala man atong padayon na ang punto na lang atong kana. sa igala. Nane, ang Biblia na rin, wala siya gamit ka, okay. Na atong paminawan Sa na. the word si kamatayon, na mo ang yawa, di ko na mo mabasa igala. To ana unsay giingon niya? Ang iyang paghilabtunon adto ra baya ning miagi baya. Sidogay na kayo ni previous kay niyang wali. Unya pag-abot ana karon sa diha nga among paninglan, mangita siya kay mo research pa day siya panalitan sa iya day kung ano. Dugay kayo niya gisumpayan na ang unang Korinto kanang giingon nga ang kamatayon giingon ang yawa giingon pog kamatayon. Unya siya, way mabasa kanang word gyud nga giingon nga ang kamatayon ang yawa. Na karon may lagi og ingon ana lagi ang Biblia sa imong prinsipyo, Bendilio, ingon ana ra nga sistema. Karon ang Biblia kun atong susihon sab, wala ba yan dili ba yan ingon nagibilanggo sa usa lang kasitas?
Di ba yan ni gibilanggo sa usa lang ka basahon? Wala gapusa ang mga nakasulat sa Biblia kay ang pulong nga naa diya sa Biblia nga ato nga basa. Dili ka na ginapos. Pero ato na karong ipadayag pag abot sa unan, ato sang paminawan ang uban niya nga mga gipangyaw-yaw niya. Alang sa mga bagong nakatunan kay bago man nga istasyon atong karon nga gumalahan na ata tinubagay sa pikas planeta igsoon, no? Kaya samtang dito bata sa DXDR ang atong higayang na PBCM. Now, dili na mga kaigsoon ano mga kagalaan kaniha wala man po nila yung hatang ipagtagat ang atong gipangutanan ni atong aging Domingo tingali dili na lang po nato tagaan pagtagad, no? Pag-ayo tungod kay ibalik lang nila na sila nga si ang kamatayon mao ang yawa. Si kamatayon mao ang yawa. Wala gagawin masaha. Kaya si kamatayon ay okay. Na, coba dayon ta. Alang sa mga bagong nakatunan kay bago man nga istasyon atong karon nga gumalahan na ata tinubagay sa pikas planeta igsoon, no? Kaya samtang dito bata sa DXDR ang atong higayang na PBCM. Now, dili na mga kaigsoon ano mga kagalaan kaniha wala man po nila yung hatang ipagtagat ang atong gipangutanan ni atong aging Domingo tingali dili na lang po nato tagaan pagtagad, no? Pag-ayo tungod kay ibalik lang nila na sila nga si ang kamatayon mao ang yawa. Si kamatayon mao ang yawa. Wala gagawin masaha. Kaya si kamatayon ay sinugo. Postag kadiyot, wa kuno basaha. Ang among pagtubag ana sa una, plastado, gibasis Biblia. Pero kung gusto niyag balikon, o sige, among ibalik sa kanginan kay kamo nga nagsunod sa among programa, tan-aw na mo ng iyang butbot nga maton pa na niya, wala kuno namo basaha. Sige, at timan ilan ninyo na ha, way mabasa nga giingon si kamatayon, giinga giingon ang yawa gitawag pog kamatayon. Atong tan-awon karon nga nakasulat sa Biblia ug wa bagi mabasa. Kay niyo siya, di na mabasa sa Biblia. Wa po namo basaha. Tan-aw na tong di ba mabasa. Sige. Atong paminawan sa Kuan ba mga kaigsuonan? Kana bang maingon atong masahon lang na no for the sake sa atong mga listener ba kay masig mamislead. Panultihon 16 versikulo 14. Atong tagang pagtagad mga higalang mga Tuana! Pos ko kadiyot, pamugatan ko ni kay Latos ang mahitabuan ni karon. Unsay giingon, nga baton pa na niya. Niingon sa pagsulti, nga maingon. Ay kanang maingon dili di na tinuod, pero ang pangutana unsay gipanig-ignahan. Ha? Inaana man na karon, akong tamnandaan ang nagsunod sa tong programa. Tanaw na to. Ug gusto baka niya, paminawan ta. Kay mo na lang niya, kamo na lang mo sabutan kamo lang mo hatag og conclusion, sakto ba? Tuana! Listeners gyapon ang iyang ipapaminaw. Oro pa ni batasan nimo, unya bitaw og naa bitaw desisyon bitaw takilid ka, masuko ka. Na, sige. 14 sa Proverbio maayong balita Biblia basa. Proverbio 16:14 no. Sa atong basahon ng mga isuon sa maayong balita Biblia pero ang ilang nibasa kaniya King James version ato lang ang maayong balita Biblia basa. Panultihon 16:14 na kitindri, kung masuko ang hari, lagmit nga may patyon siya, ang malamon maningkamot sa paglipay kaniya. Okay, kung masuko ang hari, lagmit may patyon siya. Yun sa pagsugo na yun sa napagsulti sa King James version basa 16:14. Namatod pa niya, mauni ang bersikulo nga si kamatayon mao ang yawa. Sabihan tao niya. Ato lang ba sa ato lang bang tagaan mga kaigsuon na kuan ba? Kuan lang gamay, konsiderasyon. Kay nakabaton man ang Espiritu Santong teaching God atong basahon. Ang kaligut-gut sa usa ka hari maingon sa mga sinugo sa kamatayon. Apan ang tawo nga manggialamon magapalinaw niini. Mo na gingon ang sino sa gingon Osmana magbasa. Ang kaligut-gut sa usa ka hari maingon sa mga sinugo sa kamatayon. Okay. Ang kaligot-gut sa hari maingon sa sinugo sa kamatayon. Sa buhay sa maayong balita Biblia atong basahon. Kung masuko ang hari, lagmit nga may patyon siya. Mao na siya. Okay. Mauna siya. Pag abot na karon
Sa Biblia ang Katoliko, kung masuko kuno ang hari, malagmit nga aduna sa patyon. O niya giingon, iyan sa King James Version, giingon ng pagsulti, giunsa kuno, Brad Israel, basa sa ang King James Version, be? Ayan na lang Biblia ang Katoliko, kana na lang ang King James Version. Niya sumala sa 16:14. niya tong basahon sumala sa gisitar mga sitas. Oh, kay mao man na iyang gigamit. Sige. Ngayon, ang kaligutgot sa usa ka hari maingon sa mga sinugo sa kamatayon apan ang tao nga manggialamon magapalinaw nini. Oh, mao na iya di giingon. Unsa dayon ang giingon? Giingon ang kaligutgot sa usa ka hari maingon sa sinugo sa kamatayon. Ha? Mao din iyang giingon. Mao ni ang gipasabot. Ang desisyon kuno sa hari kuno, mao kuno na ang gipasabot kuno nga giingon gibasa niya sa 16:14 ang kaligutgot sa kahari maingon sa mga sinugo sa kamatayon. Oh, di ang desisyon day kuno na sa hari iyang pagawason. Nagiingon ang yawa day na mo na iyang giingon. Oy, nagamit ba mi nagkonklusyon ba mi diha nagsumikad sa Proverbio 16:14? I-play kuno na mi sirbi ninyo. I-play asa. Asa na nga tingog na mo nga pag humagbasa sa 16:14 kung gigamit na mo kada ha ikaw ra bay gagamit ang pangutana karon pagbasa na mo conclusion mi dihara tanawa gani unsay giingon diha maingon ha giingon sa pagpayag sa Biblia ato ni karon tagod-taguron giingon ang kaligutgot sa usa ka hari maingon sa mga sinugo sa kamatayon. Ang kaligutgot sa hari way problema na katong naas Biblia ang Katoliko malagmit nga duna sa iyang desisyon ihang patyon dito sa maayong balita Biblia. Pero giingon nga ang kaligutgot sa hari, maingon sa mga sinugo sa kamatayon. Asa gikuwag panig-ingnan? Di pa nag-ingnan ang giingon sinugo sa kamatayon. Niya pangutan na doon na day sinugo ang kamatayon. Ang iyang giingon, ang desisyon na sa hari. Hoy, wa misupak nga ang hari doon ay desisyon. Pero pag ingon na mo, nga giingon nga ang kamatayon, ang yawa, gitawag kamatayon, diya sa Biblia, wa mi magsumika diya, tungod kay ang Biblia, wala ka na mabilanggo sa usalang kabsitas, o wa magapos ang pulong sa Dios. Palihog pagbasa, Brad Warlito, sa ikaduhang Timoteo 2, versikulo 9. Gingon din Brad Macarayo sa maong pagpahayag sa maong gisitar, gingon, ang maayong balita nga tungod niini ako nagaantos karon og nahimong ginapos ingog kriminal. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Busa, ang pulong dahil sa Dios dili di ay ginapos. Karon, kay ang pulong sa Dios dili ginapos. Base sa bersyon ni apostol nga si Pablo. Ngano, nagkuha mi og prinsipyo dito Pablo. Tungod kay ig-on sama mong Pablo. Kauban mo sa magpangalagad. Kung ikaw pasultiyon, alagad kang Kristo dili. Magwawali kang Kristo dili. Akos mayon ka magwawali. Ang pangutana si Pablo, magwawaling Kristo dili. Magwawali, di kauban mo, tanawon ta, og wa pa magbulag. Ang imong prinsipyo, og ni apostol nga si Pablo, karon atong susihon sa balaang kasulatan Brad Israel. Kining giingon pulong sa Dios. Asa kining giingon nga, dili ginapos ang pulong sa Dios. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Isayas sa yang kapitulo 34 bersikulo 16 giingon susihan ninyo gikan sa basahon ni Yuba ug basaha walay usa niini nga nawala, walay nakulangan sa iyang kauban. Kay ang akong baba kini nagsugo og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Busa, kung asa di ay nang giingon nga dili ginapos nga pulong sa Dios, mao detong giingon susihan ninyo gikan sa basahon ni Yuba og basaha. Sa ato nabasa asa ang basahon sa Dios kanang naas nakasulat sa ikaduhang Timoteo 3:16-17 mao ang kasulatan gituga sa Dios. Pagbasahon nimo diya sa unang panid sa Biblia giingon ang balaan nga kasulatan na sudlan sa daan ug bagong tugon. Busa ang kini dieng gisgutan dieng susiyon ang basahon ni Hioba mao kining balaang kasulatan nga mao ang Biblia ang nakasulat diya nga mga word o mga pulong words o mga pulong, giingon ka na nga dili ginapos. Nganong dili ginapos? Tanawa ka niya, kanang inyong naadya Holy Bible, gibutangan SDE Bible. Naagibutang dia Holy Bible Seventh-day Adventist Bible. Holy Bible. Karon na, sa King James Version, maora gyapon. Kung moingon mo, wala ba mi Biblia? Why Biblia na gitatakan ninyo na? Sa ato pa, mangangkon-angkon, mo karon di ay, kagibutangan man na diya. Ikaw ba yun? Ambot lang yun.
Munbitan ang giingon ako, wala may pasensya na tanan mga naminaw karon nga SDA kay wa gin mi mga take di ninyo ang among yatake si Mitchell Bendilio. May sgutan lang ang inyong doktrina tungod kay mao may gidrivean ni Mitchell Bendilio nga nang hilabot sa mga ministro sa BCM o kana mao ang among yatiman sa pagtubag kanara nga sistema. Karon ngano dili bilanggo tungod kay kana lang daang basahon na SDA Bible. Kung basahon kana diha ang mga basahon sa daang tugon sa 39 kana nga basahon. Sa bagong tugon 27. Magsugod sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio, Josue, mga maghukom rot unang Samuel, unang hari, dos hari, unang kronikas, ikaduang kronikas, Esdras, Nehemias, Terhob, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, awit ni Solomon, Isaias, Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Unas, Mikias, Naum, Habakuk, Sofonias, Hagio, Sakarias, Malakyas. 39 kabasahon. Sa bagong tugon po, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat, mga taga-Roma, unang Korinto, dos Korinto, mga taga-Galacia, mga taga-Episo, Filipos, unang mga taga-Kulosas, unang Tesalonika, dos Tesalonika, unang Timoteo, dos Timoteo, Tito, Filemon, Hebreano, Santiago, unang Pedro, dos Pedro, uno Juan, dos Juan, tres Juan, Judas, pinadayag. Mauna, ang giingon nga 66 kabasahon, o niya, nabilanggo, do? Sa basahon palang gani, daan way labot ang mga kapitulong bersikulo na ana diha 66 kabasahon. Unya, nabilanggo na do. Nabilanggo sa imong 16-14 nga diha minimo gipaninglan. Ha? Na dinhita karon. Unya, giingon sa nakasulat, kung basahon kana sa English, kanang imong gigamit, sa nakasulat sa 16-14, diri sa King James, sa English, sa Proverbs chapter 16, verse 14, giingon na pagsulti daruat, of king is giingon is as messengers of death, but a wise man will pacify it. Sa ato pagiingon pog messengers of death na karon mga sinugo sa kamatayon. Na kinsa ning mga sinugo sa kamatayon? Palihog pagbasa, Brad Warlito, sa nakasulat sa Proverbio, Proverbio kapitulo, mabasa nato 13, versikulo 17. Sige, basa. Proverbio, kapitulo 13, versikulo 17. Giingon din Brad Macarayo sa maong gisitar sa Proverbio 13, versikulo 17. giingon din sa maong pagpahayag. Giingon, ang usa ka dautan nga sinugo mahulog ngadto sa kadaot. Apan ang usa ka matinumanon nga silingan maoy makaayo sumala sa pagpahayag, Brad Macarayo. Busa, giingon ka na diya sa 13:17 sa King James Version, ang usa ka dautan nga sinugo, doon na daay dautan nga sinugo. Kung basahon sa maayong balita Biblia, giunsa na pagsulti pod, Brad Israel. Ingon ini pagpahayag, maura gyapon nga sitas, gingon, ang dili kasaligang sinugo magahatag og kasamok. Apan kadtong kasaligang magdalag kalinaw. Busa, sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, sa King James Version, doon na di ay gitawag di ay nga sinugo. Doon na di ay dautan nga sinugo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon, nag-ingon man siya, nga matod pa niya, diripod sa nakasulat sa balaang kasulatan, giingon sa pagpayag sa Bibliang Katoliko gibasa ni Brad Israel. Nga giingon, ang dili kasaligang sinugo maghatag og kasamok, mutong dautan nga sinugo. Apan katong kasaligan magdalag kalinaw. Sa ato pa katud ang dautan nga sinugo, giingon pagpayag makahatag og kasamok na ang Dios gusto ana ang tubag dili na sa Dios nga sinugo. Ngano man ang Dios dili gustong kasamok. Unang Korinto 14:33, amo ako na lang isamarais. Ang Dios dili Dios sa kasamo kung dili sa kahusay. Maunay gilagda sa mga iglesia nga naa diya nga ilang prinsipyong gibarugan. Ang Dios dili Dios sa kasamok. Busa kung doon na may sinugo nga dautan nga nagdalag kasamok, dili kana sinugo sa Dios, kung dili sinugo kana nga iya sa dautan. Sinugo nga dautan. Dili sinugo sa Dios, kay ang sinugo sa Dios dili magdalag kasamok tungod kay ang Dios dili man gustong kasamok kung dili kahusay ang gusto sa Dios. Ingon ni ana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon dinhi na ta atong susihon kining giingon sinugo nga dautan nga nagdalag kasamok atong tan-awon
Kinsane unsay dalani ini nga sinugo nga dautan. Brad Israel, kung atong susihon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Mo kanang mga tao nga dili Dios nun. Sa basa sa nakasulat Salmo. Oh, niatong basahon diri sa nakasulat sa Salmo sa kapitulo 18 bersikulo 4 gingon, ang mga gapos sa kamatayon milikos kanako ug ang mga baha sa pagkadili Dios nun nagpagahadlok kanako. Busa, giingon sa pagpahayag, kadto di ang giingon sa Proverbio, Kapitulo 16, versikulo 14, ang kaligutgot sa hari maingon sa mga sinugo sa kamatayon. Giingon da ito di ang sinugo sa kamatayon, giingon da ito sa pagpahayag pod nga naas sa Salmo gibasa ni Brad Jisrael, nga giingon sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia, nga iyang gibasa, nga giingon ang mga gapo sa kamatayon, milikos kanako. Unsa da dala ni ana deng sinugo sa kamatayon? Gapos! Gapos nga kanang gaposa, nga maunay dala ni anang mga sinugo, nga wala magdalag kahusay, kung dili diha sa atong nabasa kasamo. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, maunay ng gapos ni kamatayon sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon, apang utana, dinhi na ta, kinira sa pagpahayag. Unsa ba ning giingon kapiligroso kung madalata? Sa giingon gapos sa kamatayon. Brad Warlito, palihog pagbasa sa Isayas, Kapitulo 5, versikulo 18. Kay tan-awon ta, og unsay dala ni ining, unsa kapiligroso kung maggapos ta, nining gapos sa kamatayon, nga ang iyang dala, ang magdala na, katong sinugo sa kamatayon, ang dala sa sinugo sa kamatayon, mao ang gapos, kung magapos og mahigtan ka na. Unsa nang gapusa ug unsa ka peligroso ang tao nga magapos og magdala niya na, mahigtan niya na. Mahigtan gud ba kanayo og dili gud magbatngod ang tao. Ingon ni ang nakapahayag sa Isaias sa iyang kapitulo 5 versikulo 18 ingon, alaot niadtong mga managguyod sa dautan pinaagi sa mga pisi sa kabakakan og sila ingon sa pisi nga gihigot sa kurumata sumala sa pagpahayag marud makarayo. Alaot di ay kunong tao mahigtan sa pisi sa giingon nga giingon gapos sa kamatayon, gitawag niyang pisi sa kabakakan. Kabakakan di ay ang gidaladala nga ihigot sa mga sinugo sa kamatayon nga atong nabasa sa Biblia. Alaot ang mga tao nga nahigtan ni anang pisi sa kabakakan nga gidaladala sa sinugo sa kamatayon sa atong nabasa. Karon kay ang Dios doon naman po, dili man ang Diyos na nag-iyaan ng mga sinugua. Kaya ang tag-iya na, ang kamatayon man, si kamatayon man. Unya giingon sa nakasulat nga ang dala niya, pisi sa kabakakan. Alaot ang taong mahigtan. Unsa po'y buhaton sa Diyos. Unsa po'y mando sa Diyos sa iyang mga sinugo sab. Kung doon na nahigtan ni anang pisi sa kabakakan, Brad Israel. Niya itong basahon diri sa nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 58 versikulo 5 lapos tangadto sa 6 giingon, mao ba kini ang pagpuasa nga akong ginapili? Ang adlaw alang sa tao aron sa pagsakit sa iyang kalag. Ingon ba niini nga idoko niya ang iyang ulo maingon sa usa ka ulay. Sa uway. Ug sa pagbuklad sa akong sapot. Ug sa sakong sapot. Ug sa abo sa ilalom niya, tawgon ba nimo kini nga pagpuasa? Ug usa ka adlaw nga pagadawaton ni Hiyuba, dili ba mao kini ang pagpuasa nga akong napili, ang paghubad sa mga higot sa kadautan, ang pagtangtang sa mga bugkos sa yugo ug ang paggawas sa mga dinaog-daog ug nga ingon inyong bunggoon ang tanang mga yugo. Busa sa nabasa, kanadi ay nahigtan na sa gapos ni kamatayon, nga gidaladala sa iyang mga sinugo, nga gitawag ka na gapos o pisi, gapos nga kabakakan, pisi nga kabakakan. Mga pulong di ay kana, mga pulong kana nga gidaladala sa mga sinugo, tungod kay kanang giingong kabakakan, mao kana wa magikan kana sa Dios kundi gikan kana sa yawa. Atong mabasas na kasulat sa Juan 8 bersikulo 44, palihog pagbasa
Brad Warlito, Juan 8:44. Atong iplastar Juan 8:44. Kay atong susihon, kung kanang pisi sa kabakakan, gapos ni kamatayon, nagidala-dalas iyang mga sinugo, kabakakan nga pisi o gapos nga kabakakan, ang bakak asagikan. Ingon niya ni Brad Macarayo sa mga papahayag sa Juan, sa maong sitar 8:44 gingon. Kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, og ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga panghibog sa inyong amahan. Siya maoy usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, ug siya walay labot sa kamaturan kay ang kamaturan wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya, kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Unsa di ay kinsa di tag-iya di sa kabakakan, Brad Warlito? Mao ang yawa sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Mao na ang gidaladala atong sinugo sa kamatayon. Mao Karon ha, atong susiyon. Iplastar tani kay paninglan tanig ayos Mitchell Bindilio karon. Tan-aw tanig isustin ba niya karon. Dinhi na atong susiyon karon Brad Israel. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, pila ba kamatang ang tao nga niya sa kalibutan? Nakapakadaghan nga mga nasod, nakapakadaghan nga mga rasa ang mga tao, pero pila ba kamatang ang kwintada diha sa Biblia? Niya atong basahon diri sa nakasulat sa unang Juan siyang kapitulo 13 bersikulo Kapitulo 3, 3 bersikulo 10. Ingon ini. 9 hangtod 10. Oh, ingon. Sugod to sa 9. Ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios dili binhi sa dili magahimog pagpakasala kay ang binhi sa Dios magapabilin man diha kaniya ug siya dili makasala tungod kay siya gipanganak gikan sa Dios. Mailakon kinsa ang mga anak sa Dios ug kinsa ang mga anak sa yawa. Pinaagi nini bisan kinsa nga wala maghimog pagkamatarong ug wala maghimo nahigugma sa iyang igsuon kini siya dili iya sa Dios. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang katodi ay duha day kamatang den tao sa kalibutan. May anak sa Dios o dili anak sa Dios nga mauto ang giingon mga anak sa yawa sa atong nabasa sa Biblia. Ang tag-iya sa kabakakan, yawa sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon, dinhi na. Kung si Pablo mo ay pasultihon, sila nga mga alagad sa atong Ginoong Kristo ay dili iya sa yawa. Kung dili iya sa mga alagad sa atong Ginoong Kristo. Ang pangutana karon, kung si Pablo may pasultiyon sa mga bagigbatok ngadto kanila, unsay giingon ni apostol nga si Pablo sa iyang magpakigbatok kanila kung atong susiyon ang nakasulat sa Biblia? O atong susihon Brad Macarayo sa pagpahayag sa buhat sa iyang kapitulo 13, bersikulo 9 ngadto sa 10 giingon dinhi sa pagpahayag mga kaigsunan. Apan si Saulo nga ginganlan usab si Pablo nga puno sa Espiritu Santo, mitutok kaniya og miingon, ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong, puno sa tanang limbong og lansis, dili ka ba mohunong sa pagtuis sa matulid nga dalan sa Ginoo? Sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Busa, doon na di giingon mga anak sa Dios o doon na mga anak sa yawa. Kung si Apostol Juan pasultihon, si Pablo pasultihon, ang trabaho sa anak sa yawa magtuis. Sa ikaduhang hubad sa King James Version, bisan pas SD Bible. Pero basahon na sa unang King James Version, unang hubad. Sa unang hubad sa King James Version, nga ang pinadayag gitawag Jacobo, ang kining gitawag Santiago, gitawag Jacobo, ug ang pinadayag gitawag og bugna. Ang Santiago gitawag nag Jacobo. Giingon ka na, nga ikaw nga anak sa yawa, dili ka ba muhunong sa pagbalitad sa mga matuliid nga dalan sa Ginoo? Sa ato pa mutuis, mubalitad. Yan anara. Natanaw tani karon Mitchell Bindilio kinsay na malitad ani karon? Kami ba o ikaw ba? Anara. Kay ang imo rabang paningil, way mabasa nga ang yawa gitawag kamatayon. Way mabasa. Timan-in ninyo ha. Munay prinsipyo sa nagpakamaayong laki nga nangatake sa mga ministro sa BCM. Tan-ahon ta karon. Tan-ahon tag di ba ni masupalpal karon og di ba ni nagbulag ang prinsipyo ni Apostol Pablo og ingon man ni Mitchell Bindilio karon dinhi na. Dinhi na atong iplastar Brad Israel. Kinsay nagsulat sa unang Korinto Brad Israel? Basaha ko no.
kung kinsay nagsulat sa unang Korinto, kinsay nagsulat sa unang Korinto, palihog pagbasa sa una gyud nga Korinto tanawag kinsay nagsulat ana. Si Pablo baya, pero para pag-prove sa atong nagsunod sa atong programa nga kinsa gyud nagsulat sa unang Korinto. Niya, ang nahaunang sulat ni Apostol Pablo Sa mga taga-Korinto. sulat ni Pablo ang kanang unang Korinto, ikaduhang Korinto. Dinhi na, Bindilyo, ibalik ko na. Tubaga ha, ig-on saman mo ni Apostol Pablo sa pagpangalagad. Ikaduhang pangutana. Kung si Pablo pasultihon, o yun ba siya magkabulag-bulag? Ay, sa di pa ni mo basahon, Brad Israel. Palihog pagbasa, Brad Warlito, unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 10. Iplastar na yung Brad Israel, ang nakasulat sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 26, o sunod na yun pagbasa ang Hebrewhanon 2.14. 2.14 sa Hebrewhanon. Iplastar ang Hebrewhanon 2.14. Ipabasa sa nako ni Brad Warlito. Ang nakasulat sa unang Korinto 1.10. Nagsugod ta kaganiha alas 7.15 man. Dinhi Brad Macarayo sa atong yun ang kuan Okay. alas 8.15. Sugod be tanawon ta. Giingon din sa pagpahayag Brad Macarayo sa maong gisitar giingon, apan maghangyo ako kaninyo mga igsoon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang o nga wala unta kaninyo'y mga pagbahin-bahin. Kundili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang pagiha sa pangunahuna o sa maurang huna-huna sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Karon, og nilugti ay ni karon ha, kung kami nagdalas pisi sa kabakan, di kami tangtangan ni Bindilyo, kay ang iyang itangtang way mabasa nga ang yawa gitawag pog kamatayon, ang kamatayon giingon pod sa Biblia nga giingon ang yawa gitawag pog kamatayon. Tan-aw ta ug wa bay mabasa. Timan-in ninyo ang punto, way mabasa. Kay kung nay nabasa para niya di siya maningil. Pero kay way nabasa base sa iyang prinsipyong baruganan mo nang iyang gibalik o gilatos may gipaninglan kay wa gyud kunoy mabasa. Nga ang yawa gitawag pog kamatayon. Atong tanahon. Karon ig-on sa mong Pablo, kauban. Karon si Pablo, dili gusto binulagay nga sinultihan og prinsipyo. Wa ba kaha magkabulag Bindilyo ang imong prinsipyo og ni apostol nga si Pablo. Kung ikaw may pasultihon, way mabasa nga ang yawa gitawag kamatayon og ang gingos pagpahayag sa Biblia karon. Kung si Pablo sa sulat niya sa unang Korinto, Brad Israel, nag-explain ba siya nga dunay giingon kamatayon o unsa ang gitawag niya ni ining kamatayon? Niya, atong basahon diri sa nakasulat sa unang Korinto, siyang kapitulo 15 bersikulo 26 giingon, ug ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Tuana! Niingon na siya ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Karon na, si Pablo rabay nagsulti ana. Di rabas Bindilyo, di pod mga ministros PBCM. Tan-awong tagani ayang gipaningil proverbio. 16:14. Ang among gikuha base unang Korinto 15:26. Mao ni imong isusten, mao ni imong i-refute. Dabe karon kay nag-explain Pablo, ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Brad Israel, ako kang nungtan sa pangutana. Si Pablo may nagsulti sa unang Korinto 15:26 nga ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Si Pablo may nagsulti ana. Karon, ang sulat ni Pablo 14 man na gikan sa Roma hangtod Hebrewhanon. Kay kun basahon nimo na bisan patong Spanish nga Biblia, giingon na nga sulat na mugawas nga sulat na ni Apostol Pablo kanang gitawag Hebrewhanon. Karon, atong susyon. Kinsa ning katapusang kaaway nga pagalaglagon? Kinsa na Brad Israel ang katapusang kaaway? Kinsa na si kaaway nga pagalaglagon? Walay lain ang gibot pasabot ni Apostol Pablo nga Kamatayon nga pagalaglagon, walay kaaway. Mao ang yawa. Niya ang prueba sa sulat gyapon ni Apostol Pablo sa Hebrewhanon kapitulo 2 bersikulo 14 gingon, busa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo, siya gayud usab miambit niini. Aron pinaagi sa kamatayon malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Tuana! Unsay nakasulat?
ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Ang explanation ni apostol nga si Pablo giingon nga giingon pagpayag 2:14 giingon nga busa sanglit ang mga anak na kaambit man sa unod ug dugo siya gayud usab miambit nini aron pinaagi sa kamatayon malaglag niya ang may gahom sa kamatayon. Kani sa kamatayon may gahom nga pagalaglagon po ni pinagisdugo sa atong Ginoong Kristo. Kining kamatayon nga pagalaglagon pinagisdugo sa atong Ginoong Kristo. Giingon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Kinsay nagsulti? Si Apostol Pablo. Unya way nabasa. Nagingon ka man nga way nabasa nga ang yawa gitawag kamatayon. Kinsa may nagsulti sa Hebreano 2:14? Kinsay nagsulti sa unang Korinto 15:26? Ang mga ministros PBCM? Si Master Maoy nagtudlo ana? Si Master Maoy giwalis mga apostoles? Ang tubag dili, ang pangutana kinsa? Si Kristo. Ang imong giwali si Kristo. Ang pangutana, ang giwali ni Pablo si Kristo. Ang pangutana kung si Pablo may pasultiyon. Ang yawa gitawag pog kamatayon. Giingon ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Niya ang pangutana way nabasa. Ang pangutana kinsay nagtug-ag bakak? Kinsay nagsultig bakak o kinsay nagsulti og tinuod? Kung doon na may higot sa yawa nga bakak, way lain si Bindilyo. Ang pangutana kinsay gipanghimakak? Way mabasa. Pero ang Biblia nagtug-an nga 2:14 sa Hebreano, ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Ingog way nabasa. Nabasa man lagi. Ang Biblia nagtug-an asay tinuod. Si Bindilyo og ang Biblia lain na puning paningil. Si Bindiligo na Brad Macarayo, ang usa masupalpal niya ng bahina. Brad Israel, hunsay iboy kasulti, adi karon nga naa na. Ha? Ako mo pang tanon. Kay para nga ato hapakon karon siya, sa atong paningil karon ni gayon na. Nag-ingon man siya, nga way nabasa. Ang Biblia nagtugan, ang katapusang kaaway nga pagalaglagon, mao ang kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Unya, wa de igna na, unsay kasulti nimo ani Bindilyo, makatulog ni dili. Di gani makatulog. Natinaw gid nga di gid sa tinuod nga sinugo ni Kristo. Kay kung tinuod pang sinugo, magkapares ta sila Pablo. Oo. Sa mga sulat lamang ni Apostol Pablo, wa gid sa nasayod kay ang matod pa niya wa kunoy mabasa nga ang yawa mo'y kamatayon. Oo. Nya Gingon kung nga kasumpay mo sa mga ang yawa gitawag og kamatayon unya ang kamatayon gingon pagpay ang yawa gitawag og kamatayon. Sige. Unsay kon? Nya kung kasumpay ka sa mga apostoles, usa unta ka nga nahibalo sa mga basahon o sa mga sinulat sa mga apostoles, nya wa man ka nasayod. Sa ato pa nagpasabot nga mini ka nga sinugo sa atong Ginoong Hesukristo. Mo na iklaro pagkatulad may pagkitay mo ingog mini. Kay kung panalitan nga mo ingon siya piki nga Espiritu Santo kanang piki sa ato pa mini. Sa ato pa ikaw kay di man ka piki ngano wa man ka makatug-an sa tinuod. Ngano nga ang Biblia nag-ingon nga ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang yawa, nag-ingon makaway mabasa. Unya kay nabasa man. Unya asa ang imong pagkanasayon sa balaang kasulatan do naablihan ba ang imong salabutan aron makatukib kas kasulatan? Palihog pagbasa Brad Warlito, Lucas 24:45 kay atong latuson ang tao nga nagpakaron ingnon nga magwawali sa atong Ginoong Kristo pero di ay way kasayuran. Si Pablo nag-ingon nga ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon nga sa ato pa ang yawa gipailan ni Apostol Pablo unya niingon siya gitue gipanghimakak ni Bindilyo way mabasa. Lucas 24:45. Sige, palihog pagbasa. Lucas 24. Gingon din Brad Macarayo sa maong pagpahayag sa maong sitar gingon o iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Ang mga alagad sa Dios nakatukib ba wala? Gingon sa pagpahayag nga makatukib. Oo. Kay nga naman giablihan ang salabutan. sa ato pa kinis Bindilyog naablihan pa ni sa atong Ginoong Kristo. Wag gud nablihi gud Brad Macarayo si Bindilyo kay nablihan pa. Bukas unta ang iyang huna-huna oo. nga mutugkad siya nga ang gingon ang yawa gitawag og kamatayo. Oo. Natanawa unya ningon siya wala no asa kitaon mo gingon pag-practice pa do. Pag-practice pa usa ka mubangga sa mga ministros PBCM iyon ana nga sistema. Mulatos gani kas mga ministros PBCM. Aywa pag latos nga maigo mi sa imong latos. Kaya kung di gani ka makaigo sa among latos, pag kami kanimo tubag latos pong mahitabo, dagang labod ang mahitabo sa imuhang igdulungog o sa imo prinsipyo.
Imagine do, daghang mga listeners nga nagsunod sa among programa. Daghan po nagsunod sa imong programa. Madaot ang kredibilidad nimo ana sa kahibalos Biblia. Kay nga naman, tungod kayo, kami nga giingnan nimong piki, maopay nakasultis tinuod, ikaw nga dili piki, wa makasultis tinuod. Mao yun. Asa pa, kini pa. Pag-ingon ni Pablo, ang dili iya sa Dios, magtuis sa matulid nga dalan sa Ginoo, sa unang hubad, magbalitan. Daw nag-ingon ang Biblia, ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Giyon sa diyo pagtuis, way mabasa. Ang Biblia nagtugaan, imo man gipanghimakak do. Ayaw pagtago sa bakak nga naas Juan 8:44. Niingon ka man nga way mabasa. Unya karon sa Biblia, naay nabasa. Unya karon, muni timan ni Ebindilio. Kung kami gani makigtinubagay sa among kaatbang sa ere, among pamatudaan nga naana sa Biblia. Pero kung wa gani mabasa sa Biblia, dili po namo na idoktrina. Bahalag mo ingon ka, asa mabasa ang Tomas Euenius Biblia, gitagna na, pinadayag 2:17. Dunay bag-o ngalan, bahala na kung kinsa ang among admitaron nga tuuhan sa bag-o ngalan pinadayag 2:17. Pero kung ang imong prinsipyo litra por litra mabasa unya di mabasa, dili tinuod. Muna giingon, ikaw sa imong kaugalingon, mabasa ba? Litra por litra, magwawali ni Kristo, Mitchell Bindilio, Pastor Mitchell Bindilio. Nabasa? Unya kay wa may ngalan ni Mos Biblia, nga anong magkisi-kisi ka man, nga ikaw sinugo sa atong Ginoong Kristo, nga dili man mabasa ang imong ngalan diha sa Biblia. Busa ay natagpatuha anang imong giingon, litra por litra, mabasa, gisugalan ka lang namo, kay baton pa nimo, dili mabasa ang sa Biblia, ang gitawag nga ang yawa gitawag og kamatayon. Unya kay nabasa mas Biblia, niingon kag wala, gipakita lang namo ang imong pagkawa masayod diya sa nakasulat sa Biblia. Busa, wa mabilanggo ang Biblia sa Proverbio 16:14. Mora na ang prinsipyo nga maghuman kag basa, konklusyon dayon. Ingon ana nga sistema, tanawa sa daghan nimong konklusyon. Nakatuis ka do sa gisulti ni Apostol Pablo. Una-hunaa do, ang una nimong gituis, ang nagtudlo baya ni Kristo baya, ani Apostol Pablo, nga isulat niya, ang Ginoo. Unang Korinto 14:37, gisugo sa Ginoo. Kinsang Ginoo nga nagsugo niya, Juan 13:13, mao baya ang atong Ginoo Kristo, ang magtutudlo, nga gitawag Ginoo, nga magsugo niya, nga isulat ang tanang masulat na sa Biblia. Si Apostol Pedro nagsulti, nga malagbit, nga dunay mga tao, nga magkatuis, sa mga gisulat ni Apostol nga si Pablo. Palihog pagbasa brad Israel sa unang sa ikaduhang Pedro, last nga sitas basahon nato kay alas 7:15 man ta ni nagsugod, hapit na nagday 2 minutos ato na lang daginoton. Ikaduhang Pedro 3 bersikulo 15-16. Niya sumala sa gisitar mga sitas brad Makarayo giingon og Isipan ninyo. Ingon, ug isipan ninyo ang kaluwasan nga pagkamay ng tuson sa Ginoo sa ingon usab niini ang atong hinigugmang igsuon nga si Pablo nagsulat kaninyo sumala sa kaalam nga gihatag kaniya. Nga nagsulti mahitungod niini sumala sa iyang ginahimo sa tanan niyang mga sulat. Nga sa maong mga sulat adunay gani mga butang nga malisod sabton nga ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon ug kinaya. Ingon sa ginabuhat usab nila sa ubang kasulatan sa pagtuis niini ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Tuwa na! Doon na dahil makatuwi sa gisulting Pablo. Unsay gisulting Pablo? Ang katapusang kaaway nga pagalaglagon, mao. Ang katapusang kaaway nga pagalaglagon, mao ang kamatayon nga sa ato pang yawa. Unya, way nabasa. Nabasa. Unya, giyon sa pagtuis Bidilyo, way mabasa. Pero si Pablo, naay mabasa. Amo pong gibasa. Karon kinsa may nakabasa do? Kamo, ikaw, o kami? Kanara, busa ay napagtagos bakak. Basa lang. Basa o asa dapit. Kung gusto ka mo basa, dungagi pa paningkamuti lang yun nga dili may makakita og buslot sa imuhang mga rason kay makita gani mag buslot diha gyud ka lukapa sa imong mga
isyu o mga rason sa kahanginan. Busaw sa ikasulti ng Brad Warlito, last nga pahayag. Ang akong dugang istorya may tungod naman ni Bendilio, kinahanglan nga imong usisahon ang imong hangong pangatarungan kay sa akong nabatunan daghang kag buslot Bendilio sa imong katarungan. Okay. Ikaw, Brad Israel. Niya ang kasulti ni Mitchell Bendilio. Kana imong 38 ka Biblia nga nasa inyong balay, mga sulat niya Apostol